Subay sa kainit nga atong nasinati dinhi sa Subo dala sa pagsugod sa dry season, adunay mga taho nga nadawat ang opisina sa Pangu sa Cebu City Agriculture Joselito Baclayon, kabahin sa paghinay sa tinubdan sa tubig sa mga farming barangay sa syudad sa Subo. Apan gawas niini, wala hinuoy natala ang ilang buhatan nga mga kadaot sa mga hayupan ug pananom. Kasamtangan sab nga wala say problema sa supply sa crops ug mga utanon ang syudad sa Sugbo. Gisaysay ni Baclayon nga mapasigarbuhon siya sa kaandam sa mga mag-uuma sa dakbayan panahon sa tag-init. Sanglit padayon gihapong giapod-apod hangtod karon ang 60 milyones pesos nga ayuda nga gigahin alang sa mga mag-uuma human sa pag-igo sa bagyong Odette sa pagpalit og mga supply sa pagpanguma sama sa mga hose nga mo-supply sa mga water sources, mga barel, fertilizers ug drums. Prepared ta karon ang atong mga uma, proud ta kay prepared na to sila kay starting January ato na silang giapod-apuran og mga magamit nila sama sa mga hoses katong atong mga hose nga PE pipe nga hoses nga para pag-connect nato sa mga sources sa tubig. Alang sa preparasyon sa posibleng El Nino karong maabot Hulyo, planong mangayo og supplemental budget ang City Agriculture Office og laing 60 milyones pesos alang sa dugang nga mga hose, drum containers, pond liners ug power pumps. Nagkanayon si Baclayon nga bisan pa man nga adunay mga basakan sa mga mountain barangay sa syudad, dili kani kaigo nga mosupply sa demand sa dakbayan. Apan adunay gitan-aw nga 500 hectare development project ang City Agriculture Office nga pagahimuong rice field sa bukirang bahin sa barangay Cambinocot ug Paril. Natay gitan-aw karon nga for development within this year natay mga 500 hectares sa Cambinocot and Paril. In fact, I'm also requesting having at least na budget na to acquire atong mga equipment. So, dili na ta atong ordinary na pod nga ordinary cultivation. So, we'll use some machine siguro to produce, to really expand. Because we have a potential area actually, for the rice. Galing lang kulang ta og mga equipment. Apan maglisod sa pagtuman ang City Agriculture sa hangyo sa mga mag-uuma nga magpabuhat og pump wells tungod sa kadako sa presyo niini, planong mohatag na lamang og solar-powered pumps ang maong buhatan. Gani karong tuiga, adunay pagabuhaton nga solar-powered irrigation system ang Cebu City Agriculture Office. Impact this year, so regular budget na to, naatay pagabuhaton nga solar-powered pump. Gitawat ang SPES, solar-powered irrigation system, which is powered ang atong pump na powered by solar kanang power energy. So natin ibutang sa I think that three sectors, three districts, area sa bukid. We have one in the south, in the north, then we have the central, and we have also in the south. Kini si Queenie Holigon alang sa My TV Cebu.